Gipadala na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 11 kun LTFRB 11 sa show cause order ang kumpanya sa bus human masunog ang usa nila ka unit sa Mawab, Davao de Oro. Nasairan nga kini subay sa mando ni Regional Director Donito Llanos III di nang tumong mga pagpasabot sa operator kung nganong nasunog ang unit ug nagsunod ba sa standard sa roadworthiness, safety, maintenance ug uban pang gikinahanglan sa ahensya. Kabay kini sa padang investigasyon sa LTFRB 11 aron mahibaw-an ang tinuod nga hinungdan sa nasong insidente. Nasiran nga ng luksos sa bintana ang mga pasahero sa nasong bus alas 5:20 sa hapon nitong Hunyo 29, 2026 sa kilometro 67, Purok 10, Barangay Tuburan, Mawab, Davao de Oro tungod kalit kining nasunog. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, Radyo Man, Bien na Tatak, Armen.